Job fair gipahigayon alang sa mga nawad-an og trabaho labi na kadtong wala ma-renew nga mga empleyado sa Cebu City Government. Napulo ka kumpanya misalmot sa Special Recruitment Activity kon SRA. Si Amy Mates may detalye. Usa ka job fair ang gipahigayon kagahapong adlaw, Enero 5, alang sa mga Cebuanon nga walay trabaho, ilabi na sa mga wala ma-renew nga mga empleyado kanhi sa Cebu City Government. Ang maong job fair nagmatuod lang nga seryoso gyud ang administrasyon ni Mayor Michael Lopez Rama pagtabang sa mga empleyado nga wa na makabalik og trabaho sugod nining buwan sa Enero ning tuiga. Dinhi mismo sa Social Hall sa Legislative Building, gihimo ang Special Recruitment Activity o SRA nga gisalmutan sa dapo ka mga kompanya alang sa mga empleyado nga nawad-ag trabaho og ingon man sa uban pang mga Cebuanon. Pipila sa mga trabaho nga gitanyag sa misalmot nga mga kompanya mao ang mga head cashiers, bellboys, janitorial services sa mga hotel, travel specialist, healthcare o medical associates, delivery riders, admin officers, store clerks, repackers, service crew, drivers o forklift operators. Gibutyag sa pangu sa Department of Manpower Development and Placement, Engineer Zusain Ardosa, nga gawa sa job fair, gilihok na usab niya ang pakigtambayayong sa Department of Labor and Employment Condoli dinhi sa Region 7 alang sa livelihood assistance ni adtong mga empleyado kanhi sa Cebu City Government nga wa na interes nga manrabaho pa sa pribadong sektor. Gani Huwebes nining simanaha, nakigmeeting siya sa mga kadagkuan sa Labor Department ng rehiyon alang nining maong katuyuan. Mga empleyado kanhi sa Cebu City Government mahimo maka-avail usab sa DOLI Integrated Livelihood and Emergency Employment Program diin sa nasayran kinahanglan una nga mo-undergo sila og mga seminar. Sa nasayran gipasalig gyud ni Mayor Michael Lopez Rama nga dili niya pasagdan kadtong mga empleyado nga napiktuhan sa right sizing o ang pagpabilin sa igong gidaghanon lamang sa mga empleyado nga gisugdan na pagpatuman sa iyang administrasyon. So we will also provide opportunities na maka-employ sila in the private sector. Manamangayo po ni HR sa ilahang profile, age, educational qualification kay actually nagsugod na mang solicita og mga job vacancies in the private sector, and we will organize a special recruitment activity. Akong tanawon ko na by lugar diri, we might do it at City Hall. So atong i-invite unya ato sang tan-awon og lain opportunity for those nga dili na ganahan mag-empleyo, posible sila mo gamayng livelihood makasugod. Naaman po yung programa ang Department of Labor nga akong tanawon sa budget og naabay opisina nato like CDS naaman po na nga programa para atong ma-coordinate. Kini ang balita. Amy Mates, Cebu City News.